Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalat kami kanimo mahaniling pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug mualhagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi imong anak nga si Romelio nga imong gitawag nga anak kanimo gikan ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdum sa ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila o tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikami tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, biha kaniya. Ihatag na kanimo makagahong nga hamakan. Diha sa kahinusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Karon mag-ampo kita sa mahanatong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kay kami kanunay sa salaong mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Tayo man ang tingharian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesus Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kapubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon natong ipakita ang timaan sa tupanag-inigsunay. Lalay. Peace, peace. Lalay. Peace mo, peace. Ordemus sa Diyos, manangawang sa salasang kalibutan, kaloy ikami, kaloy ikami, patagi kami sa kahalinaw, kaloy ikami, kaloy ikami, patagi kami sa kahalinaw. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gilapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo di ba may kalawat kanimo mapani pumulong lamang mamayo. Please, Lola, please, Lola, please. Please, Lola. Please, Lola, please. Puta na bata. Buhay sama ang bunga sa Diyos alang kanimo, ginabuhi giulang kalabasan, kalamutan, sa taong ipapas, pasay loob ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug saling sa iyang tugma, inabuhi tanawa ang Diyos pamatiyan, kanunay makami siya. Kalabasan, kadautan, sa taong ipapas, pasay lugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug saling sa iyang tugma, inabuhi tanawa ang Diyos pamatiyan,
Magampo kita. Insignificant. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun nga nagdasig sa among pagtuo. Nakahatag ka namo sa paglaom o nakalig-on sa among pagigugma. Itugot nga makatuon ta kami sa pagpangandoy gayud kaniya ang buhi ug matuod nga kalanon ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ulo, iskot na po yun. Ug atong iyampo ang kalag ni Romelio ug ang kalag ni Eleuterio, Lucia, Felix, Joel, Chris May, Saturnino, Francisca, Evangeline, Gerardo, ug Edmond. O mahal nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang kalag sa among mga igsuon. Aron mabandaw sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo mo na kong kaluoy dawat ang among mga pag-ampo. Aron ablihan unta ang mga gangaan sa paraiso alang sa imong sulugoan. Sa among bahin hupo sa bunta kami sa mga pulong sa among pagtuo. Hangtod magiusa kami sa pagsugat kang Kristo. Niadtong adlaw kanu sa makatigom kami tanan. Uban sa Ginoo sa bugson hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo kahayag may nagpalo nga kanila hangtod sa kahangturan. Sumay sa larawan ni Karon niuli ko kanimo ang ako nalang ikaw man ang akong Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo kahayag may magpapalong tanan kanila hangtod sa kahangturan. Ang ilang kalag ang kalag sa tanang matuhom ng hamatay tungod sa kaloy sa Dios mopahulay unta sa dayon ta. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagakom sa tanan ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaan ninyo ang kalinaw ug ugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Hayang naway pagkapalo magdana kanila. Mayong hapon sa tanan. Maayong hapon.